Lucas Kapitulo 14. Ang pag-ayo ni Jesus sa usa ka tawo nga nahupong. Usa ni ana kaadlaw nga igpapahulay sa nahisulod siya aron sa pagkaon didto sa balay sa usa ka punuan nga Fariseo. Siya ilang gipaniiran. 2. Ug tan-awa miatubang kaniya ang usa ka tawong nanghupong. 3. Ug ngadto sa mga batid sa balaod ug sa mga Fariseo si Jesus misulti nga nag-ingon, uyon ba sa kasugoan o dili ang pagpang-ayog masakiton sulod sa adlaw nga igpapahulay? 4. Apan sila wala managtingog. Unya iyang gigunitan ang masakiton o giayo siya o gipalakaw siya. 5. Ug siya miingon kanila, kinsa ba kaninyo ang may asno o baka nga kun mahulog kini sa atabay sa adlaw nga igpapahulay, dili niya kuhaon diha-diha? Ug sila wala makahimo sa pagtubag niini. Pagtulun-an alang sa mga dinapit ug sa nagadapit. 7. Ug sa pagkaalingat niya nga ang mga dinapit nagpili sa halangdong mga lingkuranan sa kan-anan, sila gisuginlan niya sa usa ka sambingay nga nag-ingon kanila. 8. Sa diha nga dapiton ikaw ni bisan kinsa ngadto sa kumbira sa kasal, ayaw paglingkod sa dapit nga halangdon, base adunay iyang dinapit nga labi pang inila kay kanimo. 9. Ug unya ang nagadapit kaninyong duha moduol ug moingon kanimo, pahawa diha ug maoy palingkuran kining tawhana, ug unya mobalhin ka nga naulawan ngadto sa labing ubos nga dapit. 10. Apan sa diha nga dapiton ikaw, umadto ug lumingkod ka sa labing ubos nga dapit aron inig abot sa nagadapit kanimo, basin moingon siya kanimo, higala o suwag ra didto sa ibabaw. Sa ingon ni ana, kapasidunggan ikaw sa tubangan sa tanan nga managlingkod tambong sa kananan uban kanimo. 11. Kay ang matag usa nga magapahitaas sa iyang kaugalingon, igapahiubos, ug ang magapaubos sa iyang kaugalingon, igapahitaas. 12. Ug siya miingon usab sa tawo nga nagadapit kaniya, sa magadalit ikaw pagkaon o kumbira, ayaw pagdapita ang imong mga higala o ang imong mga igsuon o ang mga paryente o ang imong mga dato nga silingan, basi mobalo sila sa pagdapit kanimo ug unya hibaslan ka sa imong pagka maabi-abihon. 13. Apan magakumbira ikaw, maoy dapita ang mga bakabos, ang mga pungkol, ang mga piang, ang mga buta, ug mabulahan ikaw tungod kay sila dili man makabalos kanimo, ikaw pagabalusan ra unya sa pagpamanhaw sa mga matarong. Ang sambingay mahitungod sa dakong kumbira. 15. Sa pagkadungog niini sa usa sa mga managlingkod tambong sa kananan, siya miingon kaniya, bulahan ang magakaon didto sa gingharian sa Dios. 16. Apan si Jesus miingon kaniya, dihay usa ka tawo nga midalit og dakong kumbira, ug daghan ang iyang gidapit.
17. Ug sa panahon na sa kumbira, ang mga dinapit iyang gipadtuan sa iyang ulipon o giingnan. Umadto na kamo, kay ang tanan andam na. 18. Apan silang tanan nga na nagkahiusa misugod sa pagpamalibad. Ang nahauna miingon kaniya, nakapalit akog uma, og kinahanglan nga adtuon ug tan-awon ko kini. Hangyoon ko ikaw nga pasaylua lang usa ako. 19. Ug ang usa miingon, nakapalit akog 5 ka pares nga baka, ug umadto ako aron sulayon ko sila. Hangyoon ko ikaw nga pasaylua lang usa ako. 20. Ug may laing usa pa nga miingon, bag-o lang ako nga nakapangasawa, busa dili ako makaadto. 21. Unya ang ulipon mipauli o gisugilo niya kini sa iyang agalon. Og uban sa kasuko sa tagbalay mingon sa iyang ulipon, dumali ka sa pag-adto sa mga kadalanan ug mga agianan sa lungsod ug dad-a dinhi ang mga kabus ug ang mga pungkol ug ang mga buta ug ang mga piang. 22. Ug unya ang ulipon mingon, agalon, nahimo ko na ang imong gisugo, ngani aduna pay kasudlan. 23. Ang agalon mingon sa ulipon, umadto ka sa kadalanan ug sa kakuralan ug pilita ang mga tao sa pag-anhi dinhi aron mapuno kining akong balay. 24. Kay sultihan ko kamo nga walay bisan usa ni adtong mga dinapit nga makatilaw sa akong kumbira. Ang bilis sa pagkatinunan. Ug dihay dagkong mga panon sa katawhan ug mikuyog kang Hesus ug siya miliso ug miingon kanila. 26. Kun adunay tawo nga moanhi kanako ug dili siya magadumot sa iyang kaugalingong amahan ug inahan ug asawa ug mga anak ug mga igsoong lalaki ug mga igsoong babaye, oo, ug bisan igsoong lalaki ug mga igsoong babaye, oo, ug bisan sa iyang kaugalingong kinabuhi, dili siya mahimong sa iyang kaugalingong kinabuhi, dili siya mahimong akong tinun-an. 27. Bisan kinsa nga dili mo pas-an sa iyang krus o dili mo sunod kanako, dili siya mahimong akong tinun-an. 28. Kay kinsa ba kaninyo nga sa magatinguha siya sa pagtukod og tori, dili una mulingkod sa pagkwenta sa galastuhon. Kun aduna ba siya'y igong ikapahuman niini? 29. Tingali aduna ba siya'y igong ipakahuman niini? Tingali unya hinuon sa diha nga ikabutang na niya ang patukuranan ug unya dili na siya makahimo sa paghuman niini. Ang tanang makakita niini musugod sa pagbiay-biay kaniya. 30. Nga manag-ingon, kining tawhana igo rang misugod sa pagtukod, apan wala makapahuman. 31. Oo, kinsa bang haria nga sa iyang pakigubat batok sa laing hari, dili una mulingkod sa pagpakitabang kung takos ba siya uban sa napulo. Napulo kalibo ka mga tao sa pagig-asdang batok kaniya nga may dalang kaluhaan kalibo ka mga tao.
32. Ug kun dili man ugaling samtang ang usa atoa pa sa halayo, kini iyang pasuguan sa pangayo kaniya sa kasabutan sa pakigdait. 33. Busa bisan kinsa kaninyo nga dili mobiya sa tanan nga iyang ginakuptan, dili siya mahimo nga akong tinun-an. Ang asin ang nawad-an sa kaparat. 34. Ang asin way usas ka maayong butang, apan kun ang asin kawad-an sa iyang lami, unsaon pa man sa pagbabalik sa kaparat niini. 35. Kini dili na gayud mapuslan bisan pa alang sa yuta o sa abono. Igasalibay na lang kini sa mga tao. Ang may mga dalunggan nga makadungog kinahanglan magapatalinghod. Ang sambingay mahitungod sa karnero nga nawala. 15.